Karong adlaw ato i-challenge ang mga tao diri sa Bohol sa level 1 hangtod to level 3. Sa level 1 makadaog sila og 1,000 pesos. Sa level 2, 5,000 ug level 3, 10,000 pesos. So, tara. Amigo! Ubus na, amigo! Blacker! Bisayang Hilaw! Welcome to Luna! Namigdula karon, pwede ko mumapil. Pero kinsay representative sa inyo? Kinahanglan ko usa. Presidente na mo. Presidente. Alin. Sayon kayo. Sige, sir. Bisig unsa lang. Sige, diri ka. Sige. Yes. Ano sa nakoy usa ka coin? Okay. Heads or tails? Details. Sige, kon Piso. kung dao ka, ikaw mo tawag unsay heads or tails. Kung dao ka, magdaog kag 1,000 pesos. Mama ni presidente Para sa na mo. inyo, para nice snacks ba? Samay pilihan na to. Hari, patay. Hare. Hari. 1,000 peso. Ato dito kay Prang Delon. Hari, video na. Hari. One more. Sayop! Nabangga sa tails. Sige. Pagtarong ba? Napay level 2. Idol, thank you. Okay, napay level 2. Heads or tails, one time lang yun. Makadaog kag 5,000 pesos. Pero, may consequence. Kinahanglan nimo iuli ang 1,000 para madayon sa level 2. Sige, sir. Ha, sabre. Sure ka? Sure. Kaya kung pilde, mawa ang 1,000. Sige, sir. Isog! Pero mga isog diri sa Bohol. Ayo kay isnak na 5,000 man. Ay loko na. Ay na ito. Sugal. Okay, sir. Hari or hari gyapon? Hari ka muna, idol. Hari. 1,000 pesos. Sige. Okay. Last na ni, level 3. Idol. Sige, makadaog mo og 10,000 pesos. Sige, sure ka? Final answer? Yes, sir. Hindi ka madayon. Okay, sir. Sige, woo! Merry Christmas! Salamat kayo, idol. Subscribe. Bisayang Hilaw! Sige ka! Subscribe to Bisayang Hilaw! Okay. Yes. Ligo! Magapon! Bakit naman apil mo sa video natin? Sige, kinsay representative sa inyo na ako'y dula ba? Ikaw? Sige. Dula lang ni, sayon kayo. Kumudao ka na kay 1,000 pesos. Game ka? Sige, ikaw ang representative. Sakar si Kaka. Hello guys. Hi guys. Sige, mao ni siya. Nay, usa ka black, usa ka pula. Okay. Usa ka jack, bot pasabot sa jack, jackpot. Sige, so mo guess ka kung asa ang jack. Kung sakto imong guess, pulaan. Hulaan ko. Madaog ka 1,000 pesos. Okay, sige. Ba, nay usa ka jack, usa ka itom.
dapat Jack imong pilion para daog og 1,000 pesos. So ako i-mix ha. Sige, ready? Yes, sir. This one, sir, this one. Sure ka? Yeah, yes. Sige, kuha lang. Nakita sa camera. Nakita sa camera. Yes! Yes! Woo! Nanalo po ako na. 1,000 pesos! Ay, salamat po. Merry Christmas! Thank you, sir. Thank you. Merry Christmas. And sana po supportahan yung vlogger nila. Ayos. Maraming salamat po. Sige, thank you. Malaking tulong na po ito sa amin, sir. Sa lahat ng viewers niyo, malaking tulong na po ito sa amin. Salamat, maraming salamat po. Ayos, salamat bay. Unsa nga nimo? Larry, sir, Larry. Si Larry. Sige Larry, napay round 2. Kung Okay. ganahan ka. Sige, sir. Pwede, sir. Pero, pas dito ka na ay tulo ka cards. Apa, sir. Makadaog kag 5,000 pesos. Pero ang consequence, kinanglan nimo iuli ang 1,000 para madayon sa round 2. Pero ikaw Iuli bahala na ako. kung madayon. Pwede ibilin sa round 1. Pwede madayon sa round 2. Oh, sige, sir. Ibabalik ko po yung yung 1,000 pesos. Kung So, filthy ka, mawala imong 1,000. Pero kung daog, makadaog kag 5,000. So unsa man? Unsa ibuhaton nimo? 1,000 or madayon ka sa 5,000? sana, sir, maano ko, sir, kasi malaking tulong po to sa amin, sir, kasi mahirap talaga mahirap po na yung pagbebenta po namin kasi nahirapan kami magpabenta. So sana po, sir, makuha ko yung sir. So i-ano ko na lang, sir. Babalik ko na lang yung 1,000. Oh, Sige, sir. so madayon ka sa round 2? Sige, sir. At least, sir, at least mag-enjoy ako. Nag-enjoy kami sa vlogger nyo. Sige. So madayon ka sa round 2, di ba? Usa ka Jack? Yes, sir. Yes, sir. Jackpot? Jackpot. Sige, ako i-mix ha. Sige, sir. Sige. Sige, pakita dayon sa camera. Sa feeling mo. Kana gyapon. Sana po ito. Sige. Sige, sir. Go. Nanalo ako! Nanalo ako! Dali kasi mo. Impossible! Totoo po ito, sir. This is sa true, sir? Ha? This is sa true? True. This is sa true. Tinod gani. Yes! Sige. So, Dali na kayo, mga guys! sige, ready? 1,000. 2,000. 3 4 5. Grabe, believe sa Salamat nimo. po, salamat ya Allah. And Swerte. sa inyo rin, salamat din po. Oo. Malaking tulong na po ito sa amin. Sa kayong pamilya ko po, magkakaroon na po ako ng maraming gatas sa anak ko. Ayos. Salamat po, salamat. Sige, bye. Salamat po, salamat. Pero napay round 3 kung ganahan ka. Round 3, di ba ba? So sa round 3 makadahog ka 10,000 pesos. Okay na siguro, sir. Pero Bakit? kinanglan iuli ang 5,000. So unsa man? Baka siguro, sir, hindi na ako hindi ko na makuha yung jackpot. Sige, hindi lang. So sa ibuhatan nimo, i-keep nimo ang 5,000 or padayon sa round 3. Tanungin ko muna yung mga kasama ko. Okay na siguro, sir. Sige, final answer. Oh, final answer, Sige. sir. Okay na ito kasi malaki. Salamat Larry. Si Larry, no? Larry po. Larry. Maraming salamat po. Merry Christmas. Merry Christmas po, Merry Christmas. Sige, Merry Christmas sa inyo. Salamat sa pagtula. Suportahan po natin ang, ano po yung pangalan ng vloggers niyo, sir? Bisayang Hilaw. Bisayang Hilaw. Suportahan po natin yung Bisayang Hilaw. Subscribe sila, no? Mag-subscribe sila. Mo-like, mo-share, mo-subscribe. Salamat po, maraming salamat. Sana marami pa kayong matulungan na mga katulad namin na may hirap. Maraming salamat po. Sige, bye. Ayo. Salamat kayo, sir. Merry Christmas. Merry Christmas. Sige. Sir, Merry Christmas, sir. Sige, mo ni si Dodong. O kung kontra ka ron, magdula kami bato-bato pick. Kung madaog siya, makadaog siya 1,000 pesos. So, ready ka? Yes, I'm ready. Sige, ready. Bato-bato pick. Okay. Sige, 2 out of 3. Okay, ready? Bato-bato pick. Sige, last na ni. Sige, daog ka. Best 2 out of 3. Bato-bato pick. Woo! Sige. Salamat, Bisayang Hilaw, idol. 1,000 pesos. Pero napa may level 2 kung ganun ka. Sige. Ang level 2, makadaog kag 5,000 pesos. Pero ang consequence, kinanglan nimo iuli ang 1,000. So, madayon ka sa level 2 or 1,000 na lang. Sure na lang, magkapay pagbugas na lang. So, lagi. Sige. So, sure ka? Oh, salamat kayo. Sige.
Salamat kayo, Dodong. Tanaw ko sa imong vlog niya. Oo, sige. Salamat kayo. Salamat. Ayo, Merry Christmas. Salamat. Pwede ka mo atal sa video na mo. Magdula ta. Nakoy dula ba? Boxing. Anak yun. Sige, mani siya. Insert tells ba? Kung daog ka, makadaog ka 1,000 pesos para sa inyo. Ayan, ikaw mo hatag 1,000. Joke lang. Wala lang. Game ka? Ano nang duwa? Ha? Dili lang. Ilis ako sina kanay. Ayaw mo, ilis kayo. Wala ka namin. Sige, sige. Pabasin, ikaw lang mo flip. Pero ikaw mo tawag, Don Hari or what's the opposite of Hari? Patay. Ha? Patay. Batay? Patay. Patay? Hari or patay? Patay. Kaya tawag niyo mo? Pusta ba ka? Kare. Hari. Oh. Kung hari siya, tawag ka 1,000. Oh. Sige! Sige. Sige. 1,000 pesos. Okay, thank you for Sige. everything. Napay level 2, kung ganun ka, magdulat o otro, makadaog kag 5,000 pesos. Pero ang consequence, kinanglan ni mo iuli ang 1,000. Oh, sige, sige. Sure ka? Oh, sure. Or pwede i-keep ang 1,000. Oh, sige. So, unsay decision ni mo? Dayon ta sa round 2 or 1,000 na lang? Dayon tas round to. Woo! So, sige, for 5,000 pesos. Let's go. Wait, parang gyapon. Kare. Sige. Sige, sige. 5,000. 1,000. 1, 2. 2, 3, 4, 5. Five. Woo! Palakpak, Thank you. palakpak mga idol. Napay round 3. Ganun ka madayon sa round 3. 10,000 pesos. Pero, ibalik ang 5,000. Ayaw na lang, ano? Stop na lang, hunong na lang. Sige! Final answer. Oh. Sige, palakpak, 5,000. Thank you, thank you. Sige, sige. Salamat. Thank you, Reyes Manny. Unsay mensahe nimo sa vlog? Salamat kung dako kay nagakwarta ko bisang kuan. Papamabot ang mong sweldo. Tapos niabot mo ng 5,000. Woo! Dato ba? Hello kayo. Sige. Okay, pasalamat ko. Nini, salamat. Sige, so mo na siyang video karon. Unta nalingaw ko mo. O gusto ko mag-shoutout sa Never Grow Old kay ani na video gikan sa ila ha. Inspired ko sa iya. Lingaw kayo yung mga video, so make sure to check that out. And please subscribe sa ani na channel kung naganan mo. So salamat sa pagtanaw og ang pimotanan. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kadati